The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. My people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray you therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. We should note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tong kaugalingon. If you're a believer, use the recovery technique of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal, kundi ang paggamit sa imong free will to make the most important decision, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining layon sa mga higayon nga imong gihatag kanamo nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong niining adlaw. Salamat sa imong pagdala kanamo dinhi, kini gumikan lamang sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat nga gipabuhi mo pa kami, O Dios. Gilugwayan kini among pagkinabuhi din sa yuta. Imo kaming gisangkapan sa tanan namong mga gikinahanglan.
Askil ang among panglawas pagkakaron, lanti pa nga among pangisip, kini gumikan sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o grasya. Salamat o Dios. Ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, ni ining among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Dios, lamdagi kami dugang sa imong kamaturan, ing tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Okay, padayon kita sa atong pagtuon, na kita magadupot sa atong pagtulunan nga giuluhan o taon na kita nining nagadupot, right? The unique spiritual life of believers in Christ. Ang subtitle ni How to Live a Life that is Pleasing to God. Mao ni nga itong ipang tuki, kining bahina, unsaon na to, gyud pag himong mananaog, bisan din pa nining kalibutan na, ug hangtod sa hangtod. We can be winners in life, dinhi and in the life hereafter. Kaya kini mo man ang gilatid sa Diyos sa iyang pulong, musa nagsige tagtuon sa iyang kamatuoran. Kaya nato makatuni ang iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang plano. So, pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong, mga una-una sa Dios, ato siyang mailhan og suod. Kinsa ug unsa ang Dios, ang iyang mga paagi nga angay natong sundon. Kaya mao man kini ang paagi nga kita mahimong mananaw. Kay kini bitaw atong topic nga giingon nato, the unique talagsaon, unique spiritual life of believers in Christ. Dili kasagaran ang buot sa Dios nga atong kinabuhion samtang niya pakita nining ikaduhang bahin sa iyang plano. Kaya ang plano sa Dios God gibahin mas tulo. Ang una niini kaluwasan. Ikaduha, ikaw nga aniya na ingon nga magtotoo dinhi sa panahon, believer in time. O kung mahuman ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi, kuhaon ta niya either by physical death or the rapture. Ato naman nagisgutan, right? So, kuhaon ta niya, so anto kita sa ikatulo nga bahin sa iyang plano, which is believer in eternity. So, una, kaluwasan. Ikaduha, believer in time. Ikatulo, believer in eternity. So, karon sa atong pagsubay, kanang pahiluna, sa atong pag-orient sa atong kaugalingon sa plano sa Dios, then, atong makabot kanang atong tumong, ingon ng mga Kristohanon. Ibaw ka kung sa atong common goal, ninundong ka ba sa atong sigig malmal din doon na tayo common goal. Okay? Common sa kadaghanan nga tumong nga ipakabot sa Dios kanato, which is spiritual maturity. Unsa man ni spiritual maturity? Well, atong binisayon, spirituhan ng pagkahamtong. Sama kini sa atong kinabuhing physical, uman tamatao, nining kalibutan na, sugod tas pagkabata, gusto, pagkamasuso, hangtod mo tubo ta, kay gipainom og gatas ang kanang maong bata, hangtod sige tubo, makakabot na siya si kaduhang bahin nga adult. Okay? Pagkahingkod, mamantingali na binisaya sa adult. Hingkod. Nga sige tubo. Of course, physically, mentally, nagatubo, ang makabot na niya ang pagka-mature, pagkahamtong. Okay? Maupod na sa kaamgid ba na sa atong Kristuhanong pagkinabuhi, atong espirituhanong pagkinabuhi. Okay? Gitandi kini sa kalibutanon, physical nga pagtubo.
kini nga itong kalag patubuon. Bitaw ng tugon sa Dios human ka maluwas, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon diha sa kahibalo o grasya ni bahin ni Ginoong Hesukristo. See? O unsa may mechanics na unsa may paagi. Kini nga itong gibuhat usa kini nga paagi gipa tuman kini nato sa Dios pagtuon sa iyang pulong. Kasabot ka? Pagtuon ra. Tun-an man gyud nato ang pulong sa Dios kay aron mutubo kini nga atong kalag. O may laing paagi nga makatubo ang atong kalag. Wala. So, try to figure out kung saan man nimo pagtubo outside of it, apart from it. Ang atong kalag mutubo lamang ingon nga Kristohanon pinagi sa pagtuon, pagtuo, human nato tun-i, human nato kat-uni, human nato kanang masabti atong tuuhan. Okay? Mao na ang inunta proseso natong sundon. Tun-an, katunan, sabton, tuuhan. Ang Yahweh diha. Ang Yahweh is pagtuo. Tuuhan nimo kanang imong nasabtan, nailhan, nakatunan. Kay di man nimo magamit kana in the kanang right way nga buot sa Dios nga maggamito nimo. Di nimo magamit na kun wa nimo tuuhi. Kasabot ka? Mabitaw ng tugon sa Diyos siyang pulong. Be not only hearers of the word, but be doers. Ano? Kinahanglan, mutuman ta dili kay igor tas pagpaminaw. Sumuna. Kini nga itong gitunan, ato ning gituuhan. Or, tuuhan ni mo. Doon naman kay kabubuton. Mutuo ka ba niya na o di? You see? So sa imo pagtuo, diha-diha, ang Espiritu Santo mo imo tiwas sa pagpaklaro, pagpatinaw, nga himong tataw. Yan ang imong nakatunan nga pulong sa Dios. O, mo na iyan ang i-metabolize, iyang galingon. Mo na role sa Diyos Espiritu Santo, iyang ipaklaro, himog, pahimuon niya yung tataw, more real than anything else. Ining kalibutan na. Kasabot ka? So diha, klaro naman, tataw naman, imo pang ituhuan, karon magamit na nimo. So kung wani mo tuuhi, it only remains a what? Academic knowledge, and it has no validity, no value to your spiritual life. Kasabot ka? Anhara na naanay validity o value ni ana sa dihang imong tuuhan. That's the key. Mo na Yahweh. Kung man mo tuuhi, galingon ka ng Espiritu Santo, metabolize na niya, o karon, imo nang magamit. Karon, adlaw-adlaw na nimong gamit niya na. Okay? Mao kanay makapausab nas imong pangunauna. Okay? Kaya kinagagawa itong pangunauna, so wapata maluwas, puno ni mga tauhanon, kalibutanon, mga dautan. See? Na mga pangunauna. Mao ni makanudnod na ito sa kapildihan sa itong pagkinabuhi. Mao na nga life is miserable, disorganized, confused. Kung wa kay pulong sa Dios, puro sa mga tinawhanon. Kay kung naanay, atubangon ni mong suliran lagi, kung sa may mong gamiton, kung wa kay pulong sa Dios, wa kay kamaturan, tawhanon ra. Which is not the solution. Prinsipyo ba na itong ibarugan, Paul? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Na po na ni mo buto, o ba po kanya na o di. You see, man has perfect or total
freedom. Okay? Prinsipyo gyapon na. Total freedom. But with that freedom, bantay lagi kay na nagkuyog man yun na. They are never divorced from each other. Freedom and responsibility. Sabta yun na. They go together in tandem. Di yun na magbuwag. Freedom or responsibility. Na kay freedom, na kay kagawasan sa paggamit niya ng imong kanang free will. Sa may buta sa mundo free will. Kanang gawas nun nga kapilian, di ba? O kabubuton. Kaugalingong kabubuton mo man yan itong paghubad sa niya ng maong free will. Ihubad na sa Visayan na ito nga onsa kaugalingong kabubuton. See? Atong kaugalingon ba? Ipagamit na sa Dios. Kaya hinatag man na sa Dios. Na duha man na kabahin. Yan ang free will. The left lobe and the right lobe. Free will, the other name for free will is volition. Basta kabubuton. Muna. So, what you think is what you are. Mara ba ginay naman na sa proverbio. Nagaingon ka na. What you think is what you are. Unsay imong ginuna mo ka na ikaw. So, ang atong una mo ni target sa pulo sa Dios. Just as mo po'y target ni Satanas. Ang iyang mga tawhanon, kalibutanon, mga dautan nga pangunahon hanok sa imong una-una. Puda ni mong budawat ka ba niya na? Imo ba ng sana? Whether you accept it, take it to heart, or ang iya sa Dios. So, natay kapilian tungod sa itong free will. You see, unsa kadakong kanang papel, ay nanta, a big role that our free will plays in our life. Dako. Okay, actually, all of life is unsa kining unsa ba to'y prinsipyo niya na is decision making. All of life, ang tanan sa atong kinabuhi, decision making. So good pa sa pagmata na to kanihang buntag hangtod tamo pahuway na siya ginatong gamit ka na itong kabubuton. Mutimbakuwas mo kanang mo bakod na baka ko ini. You see? Tanawa. Galihok kay mong kabubuton. Human ka mo bakod, na po mo lihok na po na imong kabubuton. Mukaon makakupamahaw. Yung sinakita ni mo. Tanan. All of life is decision making. Ang grabe ba kay kung ang gidaghanon sa imong desisyon puro negative. Puro gikan sa imong left lobe. Negatibo ba? Then naibaw po ka sa resulta. Kaya kining atong kinabuhi, gatubang taog mga stimuli. Di man ina. Ang stimuli is the plural of stimulus. Ako ning gihubad sa ng stimulus, pag-awhag, pag-agda, pagdapit. Maunay akong paghubad niya ng stimulus. O ang tanan nga stimulus na ginahanglan og tubag. Kasabot ka? Kinahanglan na ay imong tubag. O ang imong tubag na ay resulta. No po na agi pagsunod niya ng prinsipyo nga kanang you reap what you sow. Unsa imong anihon mo po imong unsa imong gipugas mo po imong anihon. Kasabot ka?
Popular man na kayo nga prinsipyo. What you sow is what you reap. So kung unsay gipugas nimo saging, dili ka maka kanang reap, maka harvest og mangga, dili. What you sow is what you reap. Unsay imong gipugas mo imong anihon. Kung kapugas ka og mais, dili mahimo nga muani ka og kanang unsa mangga o unsa diha, dili. You see, kasabot ka ba sa akong hulagway nimo? Mao ni atong kinabuhi. Matag himo na tong desisyon sa atong kinabuhi na agyoy resulta. Now, mao na nga atong hisgutan naman sad ni nga ang usas mga hinungdan sa mga kaguliyang sa kinabuhi. Paminaw. Usas mga hinungdan sa kaguliyang sa kinabuhi, mga kagubot sa kinabuhi. Mao ang atong paghimog dautan sayop mga desisyon. Sakto? Udawat ka niya na. It's all caused by bad, wrong decisions in life. Mao na, nga, kung dili ligon ka ng imong konsensya, na di man po nabisay ang konsensya, imong tanlag, kay kining tanlag, bahin ni sa atong kinaiya, ingon nga mga tao. Okay? Usa ni kabahin. Konsensya, tanlag, binsaya ng tanlag. So, kung kanang atong tanlag, wa maugmad, unsa may makapaugmad, makapalig-on. Ang pulong sa Dios ang kamatuoran. Kung wa na malig-on, not strengthened, wa hatagi sa gahom o kalig-on tungod sa kamatuoran, then ang atong tanlag weak, maluyahon, dili makahimo mga desisyong husto. You see? Nga naman, actually, ang tanlag nato, mo nagiganlan og ang synonym ni frame of reference. Gusto? No. Dili frame of reference. Norms and standards. Okay? I stand corrected. Norms and standards. Kana bang kanang kahibalo na nimo sa unsa pinsar ba? Pagtimbang ba? Unsay mayo? Unsay dautan? You see? Mao na nga itong norms and standards. O kini maugmad kini, mahimong lig-on kini sa diha nga sigita ug tuon sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mao nay kanang ganoy hinunta. I don't know kung what mo po ka ng Binisaya. Mo ganoy, mo giya. Okay? Mo kanang giya, mo guide ba? Mo tultol ba nato sa paghihimo og husto tukma nga desisyon. So, sa diha nga lig-on na atong tanlag, atong norms and standards, then sagad sa atong mahimong mga desisyon husto og tukma ug maayo. That makes us unsa kanang strong sa atong baruganan. Kasabot ka? Na mao na nga ang usas mahinungdan lagi sa mga kaguliyang, mga kagubot, mga kadaiyan na lang, kayamukat na lang ang kinabuhi. Tungod kay sige, mataghimo mga dautan, sayop, di maayo, ngilad ng mga desisyon. So I hope nakita ni mo na natuhog ni mo ng kung ipasabot ni mo. Kinigikan sa pulong sa Diyos sa iyang mga prinsipyo. Okay? Wa ta maghimo-himo, wa ta maggama-gama, di ta kahimo na nagtumo-tumo ni mga prinsipyo. Gikan ni resulta sa kinoy-kuyay, tipik-tipik sa pulong sa Diyos.
kini grasya ning atong Bible study through the YouTube. Kay kini riiko kini ngadto sa na ay mga dunggan nga makadungog o unsa na ay kanang kainit nga magkakatos kamatuoran. You see? Mao ni ang kabubuton sa Dios, mao na nga buot niya nga kita makakabot niya anang pagkahamtong espirituhanon. Kay kana mo na dapit nga unsa kinabuhi nato kanang dili kasagarang panginabuhi espirituhanon sa magtotoo. And to be able to reach spiritual katakos, capacity, o ikaw makadawat na sa panalangin. Kinsa mo dili gusto mo dawat o panalangin? You see? Mo na ang Diyos nag-iho. Sige anak, tubo lang. Kaya di ka magmahay, ni kabot na nimo niya ng dapit nga buot na kung maabot nimo kay yan na, kinalagan na nag-andam na ko nimo. Ikaw, imo rapong kabubuton giagad. Kasamot ka. So mo na, nga itong tukmilo gamay mahitungod kini mga panalangin na okay, paminaw. Ingon nga mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Kay kita mga sakop man sa royal family of God. Kano sa mantanahimong mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Yatong higayon nga mong gidawat si Kristo. Stop. At the point of salvation. At the point that you believed in Christ as Lord and Savior, diha na imo kang sakop sa harianong panimalay sa Dios. O niya kita dinhi niining teritoryo sa atong kaaway sa Dios nga si Satanas. Iyan ang teritoryo. We are in this world but not of this world. Okay? Dili tataga dinhi ang but pasabot. Nagpuyo ta dinhi apan di tataga dinhi. Langyaw ra ta oy. We are strangers. Langyaw. Now, apan kita mga embahador ni Ginoong Jesucristo. We are ambassadors. Ug ang Dios nagasangkap kanato sa tanan natong mga espirituhanong mga kasangkapan, spiritual assets. Nato tanan nga mga magtotoo iyang gisangkapan sa Dios. Aron sa ingon niya na kita mahimong mga mananaog, winners in life. Nasabtan ni subaya gini ha. Ayaw pagpakawas passing. Now, kita gimanduan to be steadfast and courageous. Magbalig-on sa atong baruganan. Magmaisog sa atong pagkiharong sa atong mga kaaway ni ining kalibutan. Naibaw naman ta. Mga tulo ka mga dagkong mga kaaway na to ang kalibutan, ang yawa, ug ang atong kinaiyang magasasala. The world, the devil, the flesh. The world. Dili ning kalibutan nga itong lakaw-lakawan. Dili. Ang sistema, mga sistema ni kalibutan na. Kaaway na to. Sunod, ang yawa, of course. Kaaway man na to. Kaya siya man ang arch enemy, avowed enemy of God. Si Satanas, ug ang iyang mga alalay nga mga demonyo. Sige na sila, kini si Satanas, sige ngob, sige libot-libot siya pangitag sa iyang tukbon. See? Roaring, like a roaring lion. Mo na, ang yawa. Ang ikatulong atong kinaiyang makasasala. Ang nakapait niyang kinaiyang makasasala, kini aning tapot na sa atong lawas, tanang silda sa itong kalawasan na anang kinaiyang makasasala. Nga mo na magnudnod na ito, di ganin na mukuhit, kaya na masod. Na naman na, inherent na di sa atong tanang silda lagi sa itong lawas, na ka ng kinaiyang makasasala. Nga mo
tod na to sa pagbuhat og sala. Kasabot ka? Ano, sige, pagkasala, tungod kay ato manggitugutan. Kanang atong kaaway nga kinaya makasasala. Naraman po na to. Sa pagtugot, nga mo kontrol na to, o di, isi, wala yung nagligunon ng atong tanlag. Aron kita asdang yun. Nga magbalik ng ugon kita. God is the author of winners. Di man ina. He is the author of victors. Dili mga pildiro. Mga kanang mga parot. Dili buot ang Diyos. So mao na nga, na ay duha ka mga matang sa mga panalangin. Okay? Kini, himuan na itong term ni nga escrow blessings. Nahibaw man kung say, pasabot ning escrow. Now, kining pulo nga escrow, of course in English, God, ESCROW. This is most kanang used and applied diri sa Amerika. Okay? Di kayo sa ubang mga nasod. Din sa Amerika, naay lalong escrow. Panalitan mo, palit kang bahay, palit na kay mga katigayunan o gunsa. Kining escrow mauni ang inunta policy o sumbanan o kanang imong sundon aron kadtong panalitan sa kabalay. Okay? Kining imong palit niya ng balay, i-deposito na deposituhan niya ng imong bayad nga. Sa sige na nimong bayad, okay, na may term niya na imong sundon. Okay? Kay kung makatuman ka sa mga kanang lagda, inunta mga regulation o policy o kanang sumbanan nga imong sundon, anha pa ka makadawat niya ng imong napalit nga butang o balay. Nagkasabot ka? You have to kanang fulfill imong tumanon kanang kontrata na ay kontrata na ay kanang kaiguan inunta sa Visayan. Na ay kaiguan nga pirmado na. Okay? Tumanon nimo kana. Kining escrow atong gigamit ni gitandi nato sa panalangin nga giandam sa Dios. Kaya ang ato gong escrow, ingon ng mga Kristohanon, gideposito ka na ngadto kang Ginoong Kristo. Okay? He is the inunta depository inunta. Kung sakto ng mga pulunga, ang depository mo sa Ginoong Kristo, iyan ang kanang gunitan. Okay? Sa diha nga kita makatuman sa tanang nga tulumanon, talamdan, niya ng maong escrow, anha pa nato madawat ang nga maato na yun. Namaupod na. Ingon na itong mga Kristohanon, kung makatuman tas mga requirements, ingon nga mga sakop sa rianong panimalay sa Diyos, ato madawat ang mga panalangin. Now, duha ka klase kining escrow blessings. Ang una nini, escrow blessings in time. Nini ang panahon sa atong pagkinabuhi karon. O, ang kaduha, in the eternal state. Dito na sa eternidad. Uban sa Diyos. Okay? So, magkadawat pa diya kitag escrow blessings dinhi. Ini atong kinabuhi karon. Samtang nagkinabuhi kita nini atong kanang dili kasagaran nga espirituhan ng pagkinabuhi. Okay? Anto magkabuot na to ang espirituhan ng pagkahamtong. Then,
ihatag na kanang mong panalangin. Ibubo na sa Dios. Kasabot ka? Once nga makakabot kita sa pagkahamtong espirituanon, mao gunay dapit nga kita na nakatakos. Ang ngayan na bata nga bubo ang panalangin. You see? O kanarang higayon na nga mahimaya na to ang Dios. That's the only time. Kaya actually, dili mapud kita mo ay naghimaya sa Dios kung mati katakos. Dili ta ka himaya sa Dios. Ang Dios ay makahimaya sa iyang kaugalingon. Diba ninang prinsipyo ha? Only God can glorify God. Kita dili. Napaminaw. Ato rago ni hinay-hinayan. Inigkamot na nato niya ng spiritual maturity stage or capacity for life. Katakos sa pagkinabuhi. May katakos naman ta. Ang ngayon naman ta bubuas panalangin. Gusto? Nakaroon. Unsa may process ni ini nga ibubo sa Dios ang panalangin. Niya, paminaw nini. Inigkaabot na nato sa pagkahamtong spirituanon na natin katakos sa pagkinabuhi. Ang Diyos, naipaw man siyang Diyos sa iyang pagka-omnisyente. Mupadahili sa iyang mga panalangin nga angayan nato didto sa tubo sa grasya. Adto niya ipadahili. I don't know, dawat ka ba niya ng Binisayang padahili? Idahili ba? Slide down. Okay? Ipadahili. Iya bang ipatighog? Okay? Iya ning ipatighog. Ipadahili. Ngadto, at niya ng tubo sa grasya, the grace pipeline sa English. Og adto na mo, musangko didto sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob sa Dios yatong higayon nga midawat kas kalwasan. Nagkasabot ka? Kanya itong higayon nga itong idawat sa Ginoong Kristo, gisuloban ta niya nang maong pagkamatarong sa Dios. We have been clothed with the righteousness of God. Mura bagog hingkuhag tipik ang Dios, may kuhag tipik sa iyang pagkamatarong o iyang gisulob na to. Kay kung tanaw na ta sa Dios, dili na ta hinukman. Ang iyang makita, di na hinukman o dili na matarong na. Kasabot ka? So diha, ang iyang panalangin nga magdahili diha sa maong grace pipeline, adto mudong sa iyang pagkamatarong. Of course, kita man ang kanang nagsulob niya na mong pagkamatarong. Therefore, dili kita makaangkon, makaklaim nga ato kana iyahan na sa Dios grasya ug mauna nga mahimaya ang Dios diha sa iya kaniya. See, ang principle only God can glorify God. So nag-glorified siya tungod niya ng nakabuot nimo as a believer nga kalifikado ka mo dawat niya ng iyang panalangin iyan lalong escrow blessings in time. So sabtag na. Now, inigbiya na ito ng kalibutan, kuhaon ta sa Diyos either by physical death or rapture, then tuan ta sa eternidad. Kadtong atong nadawat dinhi sa kalibutan nga escrow blessings in time will be parlayed. That's the term. Will be parlayed. But pasabot nga tuwa pa'y naghuwat nga mga dagko pa. Dili kay kanarang imong madawat didto sa eternidad. Ang nakagrabe sa imong madawat nga mga escrow blessings in eternity na guna. Wala na kahumanan hangtod sa kahangturan. Kasabot ka ba? I hope nakuha ni mo na. So,
Mao nang ang escrow blessings in time dinhi are to be parlayed in the eternal state. To be parlayed. O di man nga ang Dios nga wahan mao ang grantor. These blessings are deposited in time with the Lord Jesus as the depository. Sa akong giingon ni mo di padugay. Sige na sa Kristo may depository. Now every time matagi gayon nga magtotoo ka ng napanalanginan, God is glorified. Kasabot ka. Akong balikon. Matagi gayon nga usa ka magtotoo na panalanginan, ang Diyos mahimaya. God is glorified. Now, to receive these blessings, aron dawat na to kining mao mga panalangin, the escrow blessings, kita nang hinahanglan, we have to attain capacity to receive and enjoy them. Ayaw na nakalimti. Now, di nilang una kita kulto, buga ito ni ipadahin rugma. Nagkan pa kayo kining mga punto din nga itong pag-tukbilon, kamaningin atong uluhan, the unique spiritual life of believers in Christ. Ato ni padayon, nagpasalamat ta sa Diyos sa iyang paglamdag na to, dugang pag iyong kamaturan. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity, O Lord, that you have given us. Nga kami nakapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong, nga mo lamang ang among kaligunan, among hinagiban nga magamit sa pag-atubang sa daghan namong mga kaaway nga espirituhanon. Salamat, O Diyos, di gyud matuki mga mong dakong pasalamat nimo sa imong makanunayon ngayon na pagtuman sa imong mga saan. Liguna kami kanunay, O Diyos, diha sa imong kamatuoran. Liguna kini nga mong tanlag aron kami isugon, O Diyos, sa sugakod kay kami nasayod nga ang Kristohanong pagkinabuhi is struggle, constant struggle. But matud mo nga your yoke is easy, ang imong yugo sa yunra. O mao nga kami nagasalig kanunay diha sa imong mga una-una, the mind of Christ nga mong gitun-an. Balik kami, O Diyos, sa among pagpadayon sa gamit nini imong mga pulong. Salamat nini Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry, ang among giangkon nga grasya. Gada kami pagbalik dinhi ugma sa among pagpadayon nini. Adlaw-adlaw ang among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.